and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ngano, ikaw pa. Unsa ka, Amaya? Unsa dili ka? Unsa ba nakasabot ka sa mga gisulti? Kasabot man! Dako na ko. May magbata kung may buot. Wow! Ingo ka na nakabunggas pagkaway batasan, day? Linghod ka ba kaning utok? Ha? May gatos pa ng baba ni mo? Ino anak ka kasubirbiya? Ha? Ino anak ka kasumusukol? Kuyawan ni mo, day! Mula ako pang ilang tawan, no? Nga waag yoy ayong sangkuan. Yung kanang imong gibuhat, day. Umadamlag, no? Kung di ka mausap, wagi ayo. Dali na, Aiza. Da. Kanay Amaya. Hoy! Hoy, bro, ha? Pauli akon, di ka ng pirnong hagikan, ha? Dili ka ba yung influensya ni Amaya? Pauli! Ayaw to, Aiza. Ayaw ha. Kung muli ka, mauban ang kunin mo. Ato na lang kaligo sa amo. O ato na lang sa kaon ha. Sige. Ah, dali sa kwarto. Dali. Sige. Hoy! Tana. Sis! Lami ang sukmagon anang aysa ng lalaki pa. Uy. Ayaw, ha? Ayaw, gil ka ba? Priso niya ka. Ay, ano uyang mama, uy. Sige na lang. Sige na, dali na. Pasag din lang una to siya di, ha? Mag-unsa pa man ka. Mangita kong ikasulob human o kaligo. Ayaw na lang wi. Tagaan ta ka. Kuha asa ning cellphone o. O taguin ni o. Imo na na. Ha? Imo na. Aron dili na lang unya kumuanis inyo. Mag-chat na lang ta. Sige. Tita Jem, kadiyot lang ha, kaya akong balikon si Amaya. Nahuman naman ako arrange ang imong gisugo na ako. Dali na, Amaya! Na! Amaya! Ayab lakaw ha? Uy, Ha? Ayaw yung lakaw. Ayaw paglakaw. Hoy, Jared! Ngano magbuot man ka, Jared, oy? Tatay ka, ha? Kay magbuot man gyud ka? Hinong diha, tanga. Taas kay kag sungay da. Imo yung tudluas, Amaya, anang imong pagkasalbahis da. Sa tudluan, maestro day ko. Ay, mananangkil ka. Sa tanas kay ka. ay na siya tagda Aiza. Uy, tana na. Mingon gani kung di ka mulakaw. Di gyud ha? Be! Panghiwi diha kung gusto ka. Basta kay di gyud ko musugot ka mulakaw ka. Kay masukot to sa mama. Che! Ayaw lagi. Agay buhi ko! Hoy! Aray! Ina siya, oy! Gusto ka, puspusan ta ka? Suwayin niya. Buhi ilagi ko! Ay! Dagan na ba yan? Dagan! Ay! Amaya! Guro ay. Hoy! Dili na unsa man ka? Unsa ka doang? Ha? Ipaag ni Maya ang akong bukton, tita. Uy, ginoo ko! Ano man siya? Ano siya, Maya? Misibat na. Aguroy. Ay. Miupan yun ni Aiza. Dili mayo dong. Murag inanay nang mituwa ang sungay ni Amaya. Kinahanglan nga, mapangton gining bataan mitas sayo pa kay babae ra pa. Dali, tindahan dong, dali. Tabalan ako ng imong sabad pinakan, kaya tigalig, maunsa ka! Sorry nga nalangan ko, Dalia. Dali, sakay. Sorry. Muuli na sa dunta ko, sir. Kaya binakong bili na kamutungan. Sorry to keep you waiting. May importante lang kay ko nga giatiman og kadyot. Anyway, palong naman ta didto. Kadyot ra kay ta. Asa dita, sir? Maibaw ka ra. Unsa man kay plano ining tawana? Murag mihapdos naman ang akong tiyan. Pwede bang bangaon ula ta dali ha?
sa uwi ko, okay? Sige, sir. Ang ngayon na sa di mo sudlan ng imong tiyan kay pila na ka minutos. Mag-alas 11 na. Dili mahimo nga mapas mo nga akong buultan nga hikala. Uwa pa man sad ko mahilisi sa kundi kaon ganihang pamahaw, sir. Oops, ayaw pagkumpiyansa. Kinahanglan nga una sa tanan, una hagyod sa pagatiman ng imong lawas. Nag-amping ko kanunay, sir. Kay naampi ako'y mga anak na nagsalig na ako. Mao ginay una-una kanunay. Okay. Anhita din hinga kan anan kay nahibaw ko. Nga naa diha ang imong mga paboritong pagkaon. Nya, kumusta naman yung pamati doang? Oh, okay na nawa na ang kapdos. Markahan yun ang imong bukton sa malditan mo isuon da. Bahala na unta. Basta di lang siya magpabadlong. Maluig ko ni Mama Dalia kung ay, masuko na tita. Sus! May ka pa. Kaya nagnauna pa sa kaayuhan sa imong inahan. Ganong ingon anak man si Amaya. Uy, di man unta maldita si Mama Dalia. Inahan lang yun na doang, naamgi malaki. Akong ta siya nga pason tita. Akong papauliw sa Maya. Nag-unsan ka turon siya dito sa ilang aysa. Apason ako siya ha. Wow! Wow! Dali na, Amaya! Ambak na! Ay lang! Dili lang ko sa daplin! Di ko ka maumulang o ikod! Tudloan man tip ka! Dali, dayon! Ha? Ayaw lang sa! Mahadlok pa man ko! Ay sa! Dili lagi ko ka maumulang oy! Tudloan lagi ka! Ayaw gud pag tinalawan! Aron makatun ka? Taoy! Sige na ba? Hala! Naitaw si Kawas! Malang dilay! Abli ang gate kinay tao! Dalit na, Amaya! Ambak na! Ang oo niya lang sa! Ato sa waton kung kisa ami apot! Hoy, Amaya! Oy! Ikaw di ay na! May noon kay ni Aka! Tudli is Amayas paglangoy bi! Dili! Ha? Oh! Nasa ka kuya? Amaya, pauli na. Ay, Pauli na. ni apas yun ka! Papaak tingali kag usab! Imog yung dunggan may akong kitkiton ron kung magsamok-samok ron ka! Oh, kangilan ko nimo. Imo magguwa nga buotan kaayo. Unya, imo na inong paakon. Kay may uban ka ng maldita nimong amiga. Hilim dia! Ag-apil-apil ako dili ka gusto nga hasta ka paakon sa kanako ron! Lo, ungo ka? Wak-wak pag yun! Hala no. Ingon ana nagigakasalbahe sa Maya. Kapoy, apil-apil ka Tana, Amaya. Kay tangalig, niabot tas mama. Gusto kang sinaunye mo apas ni mo din eh? Papasa lang! Ngano di ay? Ay tingog diha oy. Na, ikaw ha? Wabay ka pangutan ah. Tanga ka? Uli na ditog una, uy! Ayaw to, Jared. Dadagin na siya kay maligo na siya din sa swimming pool nga. Dili siya makamaong mulangoy. Nagkayo siguro malumos. Tana, Amaya. Kung dili siya masugot, ato ni tabangan og alsa, Jared. Suwaye niya! Suwaye! Oh, suwayan yun. Basta maginahi ka. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!